Maayong buntag kanatong tanan. Ikaduha karon nga Domingo sa paggikan sa pagkabanhaw sa atoang Ginoo. Too o gayaw na pagduha-duha. Kining maong ebanghelyo karon ni San Juan nga magbubunyag, daghan ang nagkabuwag nga managtiayon niini. Ano man, dunay panultihon na nagkanayon, to see is to believe. Sayop ka na, kanunay ka na nato gikurihian mga igsoon. To see is to believe. Dili ka na mao, mabaw nga pagpadayag sa imong pagtuo. Musugot rabaka nga ang imong pagkakita maoy sukdanan sa imong pagtuo? Dili. Ngano man, wala kanay haligi, wala kanay baruganan, wala kanay bukog, ug wala usab kana siya'y unod. To see is to believe. Sa ato pa, wa man kakakita sa sud sa imong tiyan, di ka mutuo nga naa kay tinai, di ka mutuo nga naa kay digestive system, wa man kakakita. Sa ato pa, di gyapon ka mutuo nga ikaw dunay utok, nganuman wa man kakakita sa imong utok. Mao mga kaigsuonan nga sa maong pagpakita sa atong ginaingon nga to see is to believe, dili ka na tinuod. Unsa man di ay ang og sukaranan pagtuo? Una, to see is to know. Di ba? Ha? Pagkakita nimo, ikaw nahibalo. Doon na kay taho nga dadungog nga ang imong bana nga inhinyero, baka abogado, busy kaayo, tinuod ka na. Kay permanente man siya nga wala sa inyong balay, nangitag panginabuhian para suporta sa imong pamilya nga 7 ka buok anak, og suporta sa nimo. Kay kung ang imong bana dili busy, di siya mangitag panginabuhian, asa man kag pang lipstick, asa man sa kagpariban sa imong buhok, asa man sa kagpasinaw sa imong nabong, asa man kag ipalit og mga bag-o nga gikan sa ukay-ukay. Ha? Asa man kaniyana, nya asa man kag si tawag arang yung kamot kana manicure, asa man kag manicure nga inig ukay ra ba nimo sa pitchas diha sa madyongan, imo magina ipakita ang imong kamot nga imong ukay. Pakita yun ang mga laing-laing kolor sa iyahang kuko. Kuwang na lang ang kuko sa ilang iro, butangan gyapon manicure. So imo ginang tugutan ng imong bana. Hala, sa pag-adto nimo sa SM Konsolasyon. Oy, hala, nakitaan man nimo ang imong bana? Dunay kauban nga gwapa kayo, niya blandi og buhok, mas bland pa nimo. Imo dayong gipasuya ang imong bana. Pag abot yun nimo sa inyo kuha to ninyong imong kahadiyero. Nagkuha ka nga itong mga siguro 50,000. Ni adto dayong ka sa hair salon. Kanang naaloyo diha sa tong simbahan na may hair salon diha. Ana day ka diha, niya imo dayong gipablan imong buhok. Katong iyaha kanang bughaw man to pareha sa badyaw, ang imo yung gipanganiya pina-Amerikana. Ana. Nya lain kayo, ang imong buhok Amerikana kayo, nya imong naong perting ituma mura kang engkanto ana. Ana. Sus karon pag abot sa imong bana, uy nakuratan ang imong bana. Uy, ano man, kipagtanaw niya, mibalik siya sa agi. Kimurag nakakita sa engkanto. Dibalik siya. Pagbalik sa inyong balay, pagsunod balik, oy, ang iya man di ang buutang asawa, nga gikan gamadyong nagpablandi sa iyang buhok. Ningon dayon ang imong bana. Kung sa may naitabo nimo,
Sweetheart, nakakaon kag sigbin? Oo. Nga nag-usab, ako na ning gipausab, darling. Kay smay maginag mag-usab-usab ang atong hitsura aron di ta pangitaag kabit sa atong bana. Ipadungog-dungog niya yang bana. Wala mi nga din imong darling. Wa magud ko mangitag kabit, sweetheart. Oy, adi manggod kay nakita magud nako diha sa imong motor o tan-awa kanindot ang imong motor. Kuang guna kanang sitaw kanang big bike bitaw kanang mga dagko ka Harley Davidson. So nga na nindot kay kung imong motor imo pagigikabitan og rosaryuhan ay kung ingna ang imong pasakyon ana kabit rasad ang asawa gyud. Magunsa-unsa man ang nagkabit ka og rosaryuhan nya ang kabit ra di ay ang pasakyon tubag mao bitaw nang gikabit ra ang rosaryuhan kay kabit ang moangkas. Sama na mga igsoon, nagduha-duha dayon ka. Pagka kita gayud nimo kaniya, nituo dayon ka nga kadto maoy iyang kabit. Mga asawa, reminder, ayaw dayon mo og husgar. Basi makaingon mo karon sa tong santos nga ebanghelyo nga ang pari unfair kaayo, gilabanan gayud niya ang mga bana, walay labot ang asawa. Ang daghan ra daron dinhi mga babae, makulatahan man siguro kung hinigong magmisa ani. Bitaw, human sa mga lalaki nga paglaban, labanan sad nako ron ang mga asawa. Human ani. So mao kadto mga igsoon nga aron makat-unan nato ang ebanghelyo karon, di dayon ta motuo sa ato ang nakita. Kay dili man kana ang sukaranan sa atong pagtuo sa Ginoo nga nabanhaw. Kung dili mga igsoon, human sa atong pagkakita, dili ta motuo, kung dili nahibalo na ta. Nan, unsaon man nimo pa nga igsoon, aron ikaw mutuo na gayud sa hingpit nga katong kauban sa imong bana nga gwapo kayo. Iyahang kabit. Dinhing tungora mga igsoon, diha na ka maghimo og mga makuti og masusi nga pagtuon. Mga igsoon, dili kayo na sayon nga moyong ka nakakita ka sa equation, sa problem solving. O kunya miyong ka, sayon raman na. Ayaw pangiyog sayon. Sulay o sayon ba? Aron ang imong gituohan nga tinuod nga sayon, tinuod yun. Sulay, og diha na ka makatimbang sa imong pagsulay niini nga di ay lisod ang maong equation. Diha na ka makaingon mga kaigsuonan, og diha na ka makatimbang kung tinuod ba gayon nga kadtong nakita nimo kanunay sa imong bana nga iyang kauban, iyahag yung kabit. Mga igsoon, ayaw lang kasilos. Total kung kabit na siya, kabit raman na kutob. Ang imong katigayonan, ang inyong napundar, dili man na maangkon sa kabit. Maiya magyud na sa asawa. Pero usahay kaning mga kabit, magpakasawa po usahay. Mga igsoon, mausad na'y problema. O nining tungura mga igsoon, gitudlo sa tong santos nga ebanghelyo, nga kitang tanan gikinahanglan nga mulihok diha sa atong nahibaluan mahitungod sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Mga igsoon, mao na ang pagkakita nga maoy imong sukaranan nga ikaw motuo, tinapulan nga paagi. Og dinhing dapita ang tao mailhan nimo nga siya usa ka tapulan mahitungod sa iyang pagpuyo sa pagkamatuuhon sa Ginoo. Mo na gitawag mga kaigsunan og hasty generalization, ang paghusgar sa kinatibuk-an nga walay sukaranan mga igsoon. Mao nga si Tomas nagikanlag kaluha mga igsoon, tinuod
ang iyang pagtuo, modelo siya, pasalamata nga sa niining beatitudes mga kaigsunan, usa niini nahilapil, bulahan kadtong wala makakita apan mituo. Kay nga naman, ang pagduha-duha ni Tomas, mga igsuon, tinuod. Tinuod ang iyang pagduha-duha. Og sa pag-ingon ngadto kaniya, nakita namo ang Ginoo, nitungha siya. Naa niya ang pagduha-duha. Unsa maingon niya? Di gyud ko mutuo kun dili nako mahikap ang inagian sa iyang langsang, sa iyang kamot, o kadtong inagian sa bangkaw gidughang sa iyang dughan. Kadto mga igsoon, ang pagpadayag sa pagduha-duha ni Tomas, tinuod. Dunay pundasyon, mga igsoon. Lahi ang tao. Nganuman, sa iyang pagduha-duha, kutob na lang siya sa pagduha-duha. Dili na siya mutuo o dili na mo palapad mahitungod sa iyang pagduha-duha. Kanang butangan bitaw dato dayon og period, mga igsuon. Ang dili pagkaabli sa lapad nga mga kahigayunan nga kita mahibalo, mga igsuon, mao kini ang atong pagbalibad mahitungod sa atong pagkat-on sa atoang pagtuo. Kanang di taganahan og daghan pang mga gambalay sa kinabuhi, kay mga igsuon, hasulan ta. Dili man kana mao ang sukaranan sa atong pagtuo. Sayop ka na mga igsuon, nga ikaw moingon sa imong kaugalingon, bahala na kamo diha, wa na ko'y labot, humana ang tanan. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, sayop ka na. Mauna, ninyo mga asawa, aritas mga asawa na pod, mulaban yun ko sa mga asawa. No ninyong mga babay, hinomdumi. Kay ganina ang mga bana man to akong gilabanan, ato ning koridason aron walay mahay iniguman sa misa. Mao na kamo mga asawa sa kanunay hinomdumi. Nahimo kamong asawa, dili ingon nga asawa ra mo kutob. Nahimo mong asawa kay kamo mooy gwardya sa inyong bana. Ganahan mo ana dili. Ganahan mo ana dili. Di mo ganahan? Di mo ganahan nga gwardya mo sa inyong bana? Tingog dayon mo, ganahan mo dili. Di mo ganahan, sige. Ilan mo na ko labanan. Bita. Mao kani mga igsoon ang tinuod sa tanan. Mao kana ang tinuod sa tanan. Nga ang bana diha sa iyang asawa, iya kanang panggaon aron mawagtang ang pagduha-duha. Kung anaa manggani ang pagduha-duha sa inyong bana, hinomdumi asawa, nga ikaw na nahimo niyang kapikas kaysa maong pusti, ikaw mauman ang naghatag og kahayag. Nga sa imong pagpakiguban sa imong bana, ikaw na nahimong nakat-on diha sa pagkinabuhi nga maulusahon. Kay ang pagkabanhaw sa tong Ginoong Hesukristo, dili man lamang kutob mga igsuon diha sa atong pagkakita kaniya. Nindot ang atong Ginoo nganuman miduol man siya kanato ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Nga sa atong padayon sa pagtuki, sa atong padayon sa pagtugkad, mahitungod sa kalig-on sa tong pagtuo, kita mga kaigsuunan, gigiyahan sa Dios. Mao kana nga diha sa imong pagkaasawa, ang imong obligasyon mao mga kaigsuunan ang pagtudlo
mahitungod sa mga pamaagi sa pagkinabuhi isip usa ka banay, dili ang kanunay pagduha-duha, dili ang kanunay pagyaw-yaw, kay kawang kaayo ang imong mga buhat, ang imong mga lihok nga walay katumanan tungod sa pangandoy lamang nga makat-on mga igsoon. Kawang kaayo kung imong nahimo ang tanan nga mga lihok diha sa imong banay, apan wala kini mga lakang alang sa paghatag og kalambuan sa matag usa. Kay ang pagkabanahaw sa tong Ginoong Hesukristo mao man kini ang timaan sa paglambo sa atong pagtuo, dili ang pagtag-an mga igsoon. Mao nga mangayo ta sa grasya sa Dios nga sa atong katilingban anaa ang matag usa nga makat-unta sa pagpangutan-anay. Sa atong katilingban mga igsuon, ang matag usa anaa unta mga kaigsuonan ang pagkamanggin hunaon, dili ang pagka mabinantayon, dili ang kanunayng pagpamantay. Sa atong katilingban mga igsuon, aron atong makabot ang hingpit nga kahiusahan, hingpit nga kalambuan, hingpit usab nga paghiniusa, pagpakiguban, ato mga kaigsuonan batunan ang pagpakiglambigit sa kinabuhi sa tong isig katao nga mamahimo nga iya sa Dios o iya usab sa katilingban. O pinaagi niini ang atong pagduha-duha tinuod o ang atong pagtuo sa Dios tibuok o ang atong pag-ila kaniya maoy sukaranan nga kita hingpit nga mituo kaniya. Amen.